ari ko sa akong pangutana, Brad Soap, may tungod aning naka kuhan man ko sa akong suod kayo nga like tinuan nga sa kapastor unya. Ang ilahang pagsupak, Brad Soap, may tungod aning misa kay matud pa nila kining misa siya, Brad, pabor lang aning Naay Kwarta, Brad, kay nya napagali misa nga ingon nila nga dakog bayad na asay ginagmay unya labaw jud ko nung magkalisod, Brad Soap, nga ang tuas kalag tuas purgatorio kon wala kuno Naay Kwarta labi nang pobre kayo dili jud ko na maluwas nya pagin lang katawa nya kining teksto nga iyahanggi labay, Brad Soap, iyahanggi hapin kining San Mateo 10 kapitulo 8 nga ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ninyo ang mga patay, hinluin ninyo ang masanlahon, pagluwaan ninyo ang mga yawa. Nagkadawat kamo o mawalay bayad, busa, panghatag kamo o walay bayad. Mauni ila, Brad Soap, nga wag yoy kuhan, dili ang kwarta, kundili. Huwag dirisad sa 1 Pedro 1:18, ningon si sila dire, Brad Soap, sa sanisiyahanggi, sitar, kamo sayod nga gikan sa walay hinungdan nga paggawi sa inyong napanunod gikan sa inyong ginikanan. Kamo gitubos dili pinaagis mga bulawan o madukta ingon nga salapi o bulawan kundili bililong dugo ni Kristo. Ingon sila nga gitubos na tali dugo ni Kristo. Wala na kuno nang pamisa, Brad Soap, nga sahay na ano ihapin nga kuan magkapabor ang mga dato. Palihog kong tubag ani, Brad Soap. Salamat kayo, Brad Edwin, para gusto ang realidad kung ang panghitabo de facto. Nga katong mga karaang tao sa Diyos sa daang tugon, nag-alagad sa templo, nag-alagad sa pagsangyaw, mga propita o mga pare, saserdote, mga levita, nagdawa to sila, suhol silang kahago. Tiyalik nalimtan sa itong mga isuon nga ang mga katauhan sa Diyos, ang ilang mga pare, doon na sa'y lawas. Doon na sa'y tiyan nga pagkasudlan o pagkaon. Manangan ni atong basahon ang Numeros 18, tumabasa ning mga tudling nga mga saserdote libita nagalagad sa templo doon nag-suhol nila. Natumasahon. Atong mabakita kini sa kining Numeros 18:20-21. O ang Ginoong Diyos, mingon kang aron sa ilang yuta, ikaw ay panulundon. Kay ikaw pare, bisan sa taliwala nila, wa kay bahin. Ako maong imong bahin, ako maong imong pahat. O kayo mong panulundon sa taliwa sa mga anak sa Israel. Ano yan karoon? Gihatag ko sa mga anak ni Libi, mga Levita, nagalagad sa templo, ang jismos ko ni Kapulo sa Israel alang sa ilang panulundon. Natumbas ilang pagalagad, sohol sa ilang pagalagad sa templo sa Diyos ng ilang pagkatiguman. Naagyan. Iwasan nyo na ito sa Numeros 18:20-21 nga kadto mga saserdote kung mga pare, o katong mga libita nga nag-alagad sa templo sa panglimpyo, sa pag-andam sa mga paghalag, o pag-andam sa mga basahunon, gisuhulan. O katong jismos, libertite, ikapulo. Nga kuno na kay 1,000 pesos, ibutang ta, ay ikapu niya na, 100 pesos. So, sa maglihaw ka o napu ka karnero, usan niya na, iagyod sa templo. So, doon na gina'y suhul sa kago. Ang ato sa Ginoong Jesucristo sa Lucas 10:17, ingon siya, kining akong mga alagad, kining mga apostoles, ang ayan suhulan sa ilang pagsangyaw. Sa ito ba? Naisuhul sa kago. Yan sa 2 Corinto 11:8, ingon San Pablo, ako nagwalis may balita. Why pa yan? Pero nangayon kong suhul gikan sa ubang mga sakop sa iglesia. I preach freely without fee, but yet I extract from other members of the church. Nya, atong mabasa na, nga ang mga apostoles, labi na San Pablo siya mga panaw, kugi sa pagpanaw, doon ay panahon nga mupuyo siya sa kabalay, pila katuig, nag-abang siya balay, ug naggastog mga pagkaon, aron katong mga muduo kaniya, gawas ngayon pagkiksultihan, nagandam siya pagkaon na lang kanila, gandam siya gastos mga naghago sa pagsuroy, pag-abot dito sa ito pa mga suhol sa kago. Muna nga, naaginas balang kasulatan. Kan, kung panlitan ang pabayaran ng sakramento, muna, nasa buhat 8:20-21, ningon si Simon Mago,
Pedro, kanang imong katakos ug abilidad wa na ko nang uban. Kay magikiro man to si kining Simon Magos. Niya ko ilang salapi. Nganli lang kay akong paliton ang mga gasa ng imong abilidad. Masipong ni San Pedro, Simon Magos, ang imong dautang huna-huna, ang imong salapi, magalaglag ka nimo. Dili nimo mapalit og sapi ang himaya sa Diyos. Manakad, the sacraments are not for sale. Nagsuhul ang dasago, dili kay atong ibayaran ng pare sa bunyag, atong ibayaran sa panahon pagkasalta, gisuhulan sa nato mga pare sa ilang kahago. Kay mo nang isultis, ginosuhuli ng akong mga alagad, akong mga sunod o nagsunod sa pangmantala. Lucas J. City. So, muna, pero pabayaran ng sakramento, wala na. Kaya nang doon mga special nga servisyo, naasa na sa Leviticus 27:1-8, nga doon mga tao nga gusto muhalad, pangutan na sa ilang katakos o kasarang. O kung mga isang special nga servisyo, hatagan sa sila o special sad nga kining suhulan sa kahago sa mga saserdote. Sa mga balita, Biblia, Leviticus 27, nga 3-8, na diya ang nganla na ito. Mga tulumanon o mga kantidad gani sa mga sa bili sa halad ngayon gihatag. Mao ka na nga itong tubag sa pangutan na, o guay, tingali, kulang munahuna, no? Nga ang mga walagad sa Ginoo ang ay suhulan sa Galacia gani size, city nga ito sutso. Katunag walis may balita, ayaw kalimting nga kamong giwalihan, doon na mo'y katungdanan sa nagwali. Ngayon nyo silang hatagan o bahinan sa mga abot sa inyong kahago. Sa ito pa, kana mga magwali, gisultihan sa Ginoong katong naminaw sa wali, may katungdanan sa pagtabang sa nagwali. Aron mabuhi sila sa ilang pagwali, ilang pagsangyaw. Nala sa 1 Corinto 9:13, ay nagahalad sa templo, mabuhi sa mga halad sa templo, ay nagahalad sa may balita, nagawali sa may balita, mabuhi sa may balita.